Kay nakig ambit man kamong tanan, niining pribilehiyo nga gihatag sa Dios kanako. Dili lamang karon nga nabilanggo ako, kondili samtang libre pa ako. Pagpanalipod ug pagpalambo sa buluhaton sa ebanghelyo. Nasayod ang Dios nga ang timos kung pagbati alang kaninyong tanan gikan gayud sa kasing-kasing ni Kristo Jesus. Ang akong pag-ampo alang kaninyo mao nga magtubo unta ang inyong gugma, kahibalo ug kaalam sa paghukom, aron makapili kamo sa labing maayo. Sa ingon ni ini maputli kamo ug walay ikasaway diha kaninyo unya sa pagbalik ni Kristo. Matugob unya ang inyong kinabuhi sa mga maayong higas nga gikan ni Hesukristo alang sa himaya ug bungog sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mga kaigsunan, karong adlaw kung gisaulog ang birthday ni Ma'am Michelle o ang ila pong wedding anniversary o ang ato pong tanan. Mao na nga tinawtunta nga ang nabati nato sa ebanghelyo